Turning back the hands of time. Mga love stories on rewind. Dear M.O.R. Ang pinakamaayo. Pinakautukan. Heartthrob ng puso ko. Master Poppy, lahiro jud ka! Hashtag Dear MOR Plastikan. At least, wala na sila nagplastikan. Kung naman sila yung mga problema, at least ilan ang mga nasturyahan, ang mga butang-butang. Tapos, kung di ka ganahan, makabalo ang pikas. Kung ganahan ka, edi mas makabalo po siya. Diba? Mas ma-happy. So, normal ra ang mag-away-away. Ang dili normal, kanang tuyoon. Na ba na yung mga ingana? Kanang katuyoon lang ginug-away ba? Kay para lang gid na spice. Na ba? Yan ang, di na hinon gid magpugong-pugong ba? Bahala ka, basta ingani ko. Bahala ka. Na ba? Sige. Kamo sa mga naing relasyon karon mo ato ipatawag katong nay mga relasyon na nakasinati na og mag-away-away sa uban pod nga wala pa kasinati og away-away. Unsa may inyong mas preferred? Basta nakasinati na pod mo kanang walay away-away di kung duha ang inyong na-experience, di mas maayo. At least may bawaan yun nimo karon unsay ang mas better. Sa atong storya tonight, si Tintin, ang mas better sa iya is katong ginagmay nga mga arguments with Kiko. So si Kiko ang iyang kuan karon. Going stronger. Kailangan na ay share sa inyong problem. Kailangan na amoy honesty, tiwala sa each other. Pinakauna pa lang ipakita na nimo ang tinuod ni mga batasan para maka-adjust na ka if unsa man galing. Oh, sige daw. Tawag. Hello, may gabi. Tawag. Hello? Hello. Good evening. May gabi, Master Pope. May gabi. Brad, kitsa ni Brad? Hindi ko ni Master Pope, Lloyd ni. Lloyd. Cloyd. Master Pope. Ayan. Pila edad? 23, Master Pope. 23. Ikapila na nakauyab? Ikapila na nga relasyon ni karon imong karelasyon? Ika-2, Master Pope. Ika-2, ayan. So, nakarelate ba ka? Asa man ka mas ganahan? Katong naiaway or katong walay away? Dara itong may away, Master Pope, para mailag mo yung kinaiya ba o batasan niya. So, primero pa lang kung mag-uyab mo, imo nang ipakita sa iya imong mga baho, imong mga weakness, tanan. Dili po kayo, Master Pope. Imo sa paminawan niyang kuwan po. Yung batasan po niya. Handog tayo magdugay mo. Ay balaan mo yung kung sagid siya na. So, at least nagpakatotoo siya, then kabalo na din ka unsaon nimo pagkuhan lugar. Unsa man na? O, pagdala sa iya ha. Unsaon Kung pagdala? siya paghandol na. Say for example, kung di siya... Kung dili gusto, kung sa mga gusto niya. Unsa may example bi nga dili niya ganahan be nga imong gabuhaton? Kaya kuwan, Master Pope, kanang silos. Silos meaning? Number 1 gina siya awayan, Master Pope. Lagi meaning unsa man niyang gasilosan? Dagan man klase sa selos, Brad. Karang silos, Master Pope. Unsa nga sitwasyon? Less ka ng barkada, Master Pope. Uban siya, na. Mag-uban? Lain niya unang-una ba? Nakay kauban nga babae nga barkada? Wala. And then? Siyempre, uyab mo, na. Hindi malikiyan nga silos siya. Na mga tungo, mga naag mo, na. May siya, narasa ilang balay, ana. Munya? Kung isampol, tawag siya sa mo, bilit mo matubag kay busy ka na, enjoy mo ang inyong pagdaming sa mga barkada. Lain na rin yung una-una na yun. And then, nag-away na dahil mo, kamulo kang laag. Away na yun, ana.
And then unsa may imong gabuhaton dayon pagkahuman? Siyempre, love mo siya. Imong isang turyahon, lambingon mo siya. Adtuon nimo sa Explain ila ka lugar saya. ana. Kung Master Pope, explain ka saya. So, imong gibuhat dito, ana. Hindi lang nimo ang kunuban sa mga kuha mo, mga friends. Nya pagkauman ato, di na kagauban sa barkada lugar. Master Pope, Pagkauman ato, di na din kagauban sa imong barkada. mauban niya po, pero dili ringon nga kuan minti usahay na lang. Pero dapat makasabot puntas siya sa side sa laki. So, imo lang gina-explain and kung na siya tawag, tubagon lagi. O na, tubagon lagi Master Pope gyud, para oo. wala itamo. Yaway-yaway na itabo. Kinamon sa usay nga tuyoon lang pud nato, di ba? So mas makomplicate inog samot. O lagi Master Pope, dili ko na kalikayan po. Imo unsa may di nimo ganahan sa iya pod nga murag naka-adjust pud siya unsay dili nimo inyong gipinag-awayan last time nga murag di gyud ka gusto. Nagkala lagi Master Pope, no, silusa ba na. Dili ba? I mean mo na imong giawayan sa iya kanang dili nimo gusto sa iya ba? Ako kanang kuan Master Pope, kanang bawalan ka na siya kanang kasi mong baton ba. Di ka ganahan nga bawalan kaniya? Basta ko lang Master Pope kanang basta di lang dautan. Unsa may gibawal day sa imo? Kanang kuan Master Pope sa kaning kuan wala aglagi na nya mo shot po kay laki ba ta. Shot slide po mo shot po kanang inom ba. So dili yung community. Di siya ganahan mag-shot ka. O dili siya gusto ana gid. Dayon giunsa man din nimo explain nga mo shot man gyud ka. O mo shot ko Master Pope, slide lang ana. Pero kung makakuha na siyempre namang itay mga mahubog na lang sabi nang na mga pista mga tabo. Matulog lang dayon ana, di na maglakaw-lakaw pa. Unya giunsa man nimo explain sa iya nga gakahitabo man gyud na. Nisabot na siya. O sabot na siya Master Pope, maanad ko na siya. So ginaanad-anad lang nimo siya. Pero sa primero Master Pope, dilig niya madawat na. Kaya inom lang yan na. So di, pre, sa uban gid nga, lakubuga yung lakaw. Sayar po na may tabo Master Pope. Lagi-lagi. Lisod mo gud pod kung masubraan ta. Oo, ana. Tanan nga sobra is sayop. So, Dili gid kalikayan Master Pope kayo makainom. Kaya lalaki ng mga malikayan man na. Di man kumutuan ang di na malikayan. Malikayan na siya. tinod na Master Pope. Depende man na sa imong barkada gyud kung mo kuan kay namang gid po'y barkada nga mayon nga grabe naka mo inom lugar karon tungod sa imong uyab. Lugar. Kana mo kuan man dayon. Nya makuan man dayon na imong pagkalalaki din. Di ko under bay. Kamu pod mga barkada pod. Mga BI kayo. Kabalo na ka nga, di ba, mas better sa usa ka person ang dili kaayo maghubog-hubog. Di ba? Kabalo naman tatanan pero tungod kay barkada mo, imo siyang ginahamon nga maginom ka diya kay sa mga lugar mas kami sa imong uyab lugar. Mas powerful pero kani imong uyab kaysa sa among lugar. Unsa man na kanang good ba na ang inyong gihatag sa ka inyong barkada dili? Kung dili na maayo ang inyong gikuan, dili mo maayo nga barkada. Pero kung Master Pope po, for example, baka ng birthday niya, iya kang shatan niya, di ka mo galibad ka na. Lagi kana ako, di man gyud ko gainom. Pero ngano man mo respeto man ang akong mga kuan be. Siyempre Master Pope, nakasabot mo sa side ni mo. Mo gani, kay wala kasabot ang imong barkada. Muna siya ang imong style karon is ipasabot nimo sa imong barkada nganong dili na. Wala gi Master Pope. Naon lang Master Na Pope. siya dili pwede nga adjust lugar mo, adjust ka kay nabiya kay commitment unsa man ka nga pagkalalaki na kay commitment sa relasyon or wala. Di ba? Dili man nakalimtan ang barkada, meaning naamang gyapon ang barkada kay kung tinuod pa sila nga barkada, dili man kanila biyaan tungod kay di nakagainom. Di ba? Di naman kanila biyaan tungod kay nagbinutan ka sa lugar sila.
Di ba? Dili ka ang barkada nga mupugos sa imo nga mahimo kang something na mahimo kang bad or something na makasala na inong ka. Dili na barkada. Dili na maayo nga barkada, muna siyang likayan nga mga tao. Sakto na Master po. Pero ang barkada nga mo sabot sa imo and then moingon lang nga kuan and then mo try pud sila adjust because amigo man sila, muna tinuod. Ikaw lang Master po. Meaning kuan man nakita man nimo nga good ang intention sa imong uyab. At the same time, kung naa siya buhaton nga lisod po niya buhaton, I mean gusto nimo ipabuhat sa iya something na dili na siya mag sexy og damit lugar. Example lang na. Master po. Ngunya kay di ka gusto kay magselos ka basin tanawon lang siya bastuson lang siya sa iyang mga kuan, mga mutan-aw sa iya. Dabi kay ganahan man gyud siya. Di mo siya mapugos kay ikaw man mismo wala man sa ganan ning kamot sa iyang dili ganahan sa imo. Di ba? And di ba good ba ya in imong intention nga para dili siya mabasto sa mga lalaki? Pero di man siya kakuan pa ana kay maglisod man gyapon siya na what if ingana lugar ang sitwasyon. So unya wala ka na ning kamot sa imo, may lang ka mo demand sa iya pero kung mag-demand siya sa imo dili sad ka makakuan adjust. Sakto kin Master Munang po. give and take. Pagdabot ng Master po pa, understanding matawag sa Ang ako bitaw kabalo lagi ko sa akong mga amigo nga tinuod. Meaning maka-adjust gyud na sila. Labi na karon sa ako mga kabatch kay mga nagminyo naman ang uban so makasabot gyud mi nga dili siya makaadto didto kay syempre na may family. Di ba? Master po. Dili dapat mi magmahay. Kay kabalo na gyud mi nga na siya better nga gikuan mo lang magmahay lugar mi. Grabe nag-change na dayon. Ano mga ana lugar? Wala sa mga tunay nga barkada Master po. Mo na Wala na. tinuad. Pag ana, uy, dili mo inom. Dili bay, kikasukan ko, muli ko karon nga nagkainom ko. Ano din, sige Brad, kami na lang. Okay raman ka sa imo. Happy-happy lang ta, ana. Di happy raman day gapon, bisag di mag-inom. Soft drinks lang Master po, soft drinks. Lagi. So, dili ko mo to, katong giingon bitaw nimo ganina. Nga, dili nimo malikayan. Malikayan, gina siya. Nara gyud na sa imong will ba? Sa tao rin Master po. Ang willingness nimo nga mag-usab ba ka or dili ba ka willing sa ana kay magkuan ka kay basin di ka mag-enjoy kung di ka kainom ana daghan man na imong mahunaw-unahan grabe sila lang hilipay kay sila ba di na para sa una ba ana sayang kaayo pod kung maunay forever nga gihatag sa Ginoo no ano di ba? Dapat dili mag-away master, but dili jud malikayan. Sometimes mag-away. But it's nice kay mas maila jud ninyo. Duwa ang isa't isa. Spicy pod ang relasyon pag ingana. Si Zel ni Barangay 24. Tinood, no? Dili lang gyud tuyoon ang mga pag-away kay mo abot ra man gyud ang inyong mga arguments, mo abot ra na siya. So ayo siya i-expect lugar. Paning kamuti nga mahinahon ang inyong mga arguments, no? Mahinahon baka nang dili singkahay, dili kanang mga bad nga mga panghisgutan, no? Naman gid na say nga di gyud nato malikayan nga makabungat gyud ka sa tungod sa imong kasuko, tungod sa imong nakurat ka na nga mga moment. Pero mas maayo nga naningkamot ka nga malikayan ng ingana. Mas maayo gid gyapon, pero imong iingon ang problema. Hello, may gabi. Hello, gabi. Hello, kinsa ni? Kuan, hi. My God, nakasulod lang My yun. God! Basa ka ayo, day! Boy, Grabe na gid kay to kabasa ba mo nang nakasulod ba? grabe na ko nga dahil Master po. Nga naman. Kamay titing ko yun. Nga naman. First time man ko si Master po. Ayay, magdugo! Ayuha! What's your name? Ana. Ana. Ana Karenina? No, Ana lang.
Pila edad ni Ana? 28. 28 di alata ha, murag 53. My God. Bitaw. So sa 28, pila na karelasyon ang mga nasinati ni Ana? Kuan ka na. 23. Uy, grabe siya. Kanang kuan, upat. Upat. Na kay mga relasyon nga grabe ang away na po'y uban nga dili kayo minus ang away. Nakarelate ko adong last nga kuan. Sigig away? Kanang sigig away. Nga naman. Panang gamay ra kay silusa mo ko Master Poppy. And then unsa imong ginasilusan? Silusa kay ko kanang naray mag-text nga kanang di bitaw ma-save sa number or mutawag nga magpalayo lang dayon na di ko makadungog kinsay ang katawag. Dayon. Sa kawag-away na dayon kanang Unsa imong ginaingon? Unsa imong ginaingon? Kanang wala na rin ko sa iya nga walay dulong unya di ka magtapad kay. Yay. Inga na dayon palaban. Nasa mga lalaki basta may walay dulog. Oh my goodness, it's the end of the world. So na nga no. Nga naman. Wala magkibuhat sa iman. Bitaw Kana so. walay ko hitay Charlotte. So kuan lugar nimo gitreat dai nimo diretso ana. Hindi, kanang ako lang kuarang dito nga di ko mo tingog sa iya kay ingana lagi nga di ko ganahan nga manawag magpalayo niya. Nay mag-text pang delete dayon para di ko kita. So halata kay day ana lugar halata kayo. Oh, halata kayo, my God. So unsa may kuana na nimo kanang nakatabang ba na sa imo ngayong ana ka or medyo nalain ang Kanang relasyon? wala, ako na lang nag-adjust, kanang dili, wala na lang hilabta na yung cellphone, kay para walay lalis. Meaning siya ang nag-ingon or ikaw na lang ingon nga sige di na lang Ako tama. ang nagkuan, kay ako man ang medyo kuan sa iyag edad. So mas mature ka and ikaw na lang pod ang ni-adjust. Ako na lang nag-adjust, kay murag bata pa siya sa ako amang goy. Naminaw ko sa karon. Mahilig yung kag mga bata, ha? Hi, baby boy. Baby boy. Dili siya baby boy, kanang LGBT na ko. Hi, baby girl. Nya kaning nagkasinabot man ka mo meaning na okay naman ka tungod sa inyong sabot. Nadyo sa kayo Master po pa, di yun ako wapugyan. Kanang kwaon dyan ako yan cellphone kung wingo. Kinsan eh. Unsa man mo kanang minyo ba mo dili? Ako na igagaw. Paminaw. Paminaw sa minyo ba mo dili? Ninyo, nag-ipon mo. Minyo gyud? Yes. Legally? Ay, di na Di ba? Pero kuan na gyud kamo na gyud meaning kuan na ni siya kanang kabalo na ang pamilya tanan. Oh, kabalo na. Yung mama, sa ako ang... So ang commitment is strong na gyud ang commitment. Oh, nga na ra. So ang inyong sabot is kay para sa ako kung wala mo nagsabot nga kay ang di ba ingon makaganina nga nagsabot mo nga wala na pakialan na inya tapos ikaw kay di gyud nimo maiwasan nga mutan-aw gyud. So meaning imo nang gi-violate ang inyong kasabutan. So dili na siya healthy di ba baby girl? Baby girl. Oh, kay dili na siya healthy kumbaga murag paglapas man sa iyang rights. Kung maghilabta na, hilabta na. Kung dili. Diba? So, kumbaga, one of the, kuha naman din na issue naman po din na iyan naman po nang ibalik na ikaw man ganin, nangilabot magkaya sa akong cellphone. O, di, balik na po. Yeah, masala na po nimo kay guilty man ka. Kung makainom Master po, ma-open yun. Lagi. Pero hinoon, sa imong tanaw, makatabang yun ning mga away-away nga ginagmay. Okay, challenge. Wala po, pangit mga relasyon Master po kung walay mga away-away something, kaya di ka ma-challenge. Na by time nga imong gituyo nga mag-away-away? No,
Ngano man kanang unsa man ang mga Kanang kuan, kanang walay rason nga Mm. kuan mapuko sa iya pero mangita lang yung kuan kay para nagpabebe lang jud kag yun. Kunisugtan. So, nagpabebe din ka. Oh, ingan na. Kisi-kisi din ka sa imong tiil. Uy, kaon din nilang ka. Langga, pakikuan ang CR kay nag-agas. Ano lugar? Pabebe. Oh, ingan na. And then kinsa may mo daog kasagara. Ako mo daw. Okay. Wala mag-J. Ka. Kuan, wala palabad na yun sa pagtapad na hindi Ay, ko patapad ko ka. mo daw. Nalang ko'y advice gamay ha. Okay. Ay lang kakurat ani ha. Ayaw pang ulo, Master po. Naigo mo yung kanig yun siguro. Ata ka balo. Kablo na ba yung Master Poppy? Ang ako lang ani kay basin makatabang ni sa imo. Oh, sir. Master po, paminaw ko. Kaning atong relasyon manggod, no? Iwasan natin ang kanang maging controlling sa atong mga partner. Kana bitawng controlling meaning ikaw na yung magbuot sa tanan niyang mga kuan and then naabitaw kay mga means like kanang di ka makadulog sa ako niya ha. Kay para makuha ni mo imong gusto. Dani. Iwasan nato na kay kung controlling ra kay ta moabot sa point nga manubra na og unsa akong ingon basta manubra gani Mawala. mahimo nang sayop, di ba? Too much of something is bad. Kunya siya masakal. Ang mga taong kuan lugar kanang gi-control medyo mapiit. Antod nga di na sila nga kaya di kailangan gina sila mo gawas sa langga. Pag makagawas na di na mabalik. So, kuan lang katamtaman. Iwasan natin ang maging controlling. Importante na kasabot ka sa iya, kasabot siya sa imo, nganong ingana, nganong magkakasuko. And tapos kung naana din siya something nga good nga gihimo, yun din ka nga, dulog ta ka. At least, ma-happy po siya ma-reward na yung mga reward. Yan ko sa station, Master Poppy. Unsa? Kada gabi di ko ka paminaw ko Oh my answer goodness. mo. May duwa sa akong partner. Aw. Yes. Sabi na akong ikaw ra. Baby girl, oh. Lain ka siya, baby girl, oh. Bitaw. Bunbun Ragas location, day ko. Ay, Bunbon. Salamat, Bunbon. Yes. Salamat sa inyong solid nga pagpaminaw always na ha. Yes, Master Poppy. I-greet na imong mga kwande ha. Ako, great. Gikan to mo work. Master Poppy, ako lang i-gate akong mga kauban sa trabaho sa SN Downtown Premier. Mhm. Nilanjas pa dahil ko si Kuan dito to si Boy Negro gadto siya dito pero wala na siya nag-adto mo ano ka ha Basin na igi. Kuan. na siya free massage wala na noon di mo siya gadto Ang anong way ako? ikaw ano Sir Poppy para free pot massage Ay, put massage man. Lahi man akong ipa-massage. Sa pa ay great na ko sa akong mga co-workers ni Landia Babies Mora? Mara Unsay imong request dia para sa imong baby girl? Hala. Nainin siya ka-request. Dagan salamat ha. Ana. Salamat sa imong kuan, sa imong pag-share ug sa tanan nga mga hatag silang opinion dani. Dagan salamat. Dear MOR, normal lang na sa relasyon na may away para pod ma-realize ang isa't isa nila nga mga unsa man ni. Okay.
Tsada jud nang mentras sayo pa ipakita na nimo ang imong batasan kay kung minyo na mo unya karon pa nimo ipakita nga minyo na mo yung anak na basin magbulag mo dayon luoy ra kay yung mga bata no. Lando dani para malitmog bukid. Master Pops, kailangan jud niya biyaan si Kiko kay dili na maayo nga mamarkada siya og bae labi na nga naa siya'y uyab. Greet lang ko sa tanan namina diri sa Kibonbon, El Salvador. Si Tonic Salisini namina sa inyong programa. Ayan. Wala na tayong igong oras. It's 12:04. Sa'yo pa ko alas 9 para sa Kuta Question. After nila ni Maria Filingera and Rico Suabe nga magsugod sa alas 5 ang takna. Alas 9 dayon. And then sa alas 9 ato nang ansiran ang Kuta Question nato ug maglisod-lisod ra maning Kuta Question. Para tomorrow na siya ha. And then alas 11 na din ang GC's It countdown nato sa OPM Hits. And then mag-MOR presents na din ta Rock Like It's 1989 with David Bang. Natay replay sa Dear MOR kada Sabado ug Domingo alauna paingon sa alas 3. So atangilang na ninyo permi ha. Mga replays nato for the week ato nang i-play nato ang duha no sa atong mga weeknights nga mga drama i-replay nato sa Sabado o sa Domingo sa hapon. Wala na kong igong time mga pamilya. This is Master Bob saying don't worry, be happy. Pag may problema ka, huwag mag-alala. Just don't give up. At kung wala ka naman maganda i-comment, huwag ka nang kumomment. Bye for now, but see you again tomorrow. Alas 9 ang takna sa buntag, kita-kits. Sa mga single ladies and single moms out there, baby girl. Kiss ko sa inyong ilok, be. Itaas inyong kamot. Okay, kiss na ko sa inyong ilok. Ready? Ready na? Tama ba? Sure ba? Ready? O gibili na ako ning kasabihan gikan sa kwento ni Tintin sa hashtag Dear MOR Plastikan. Walay love story nga simple lang. Kung simple na, meaning dili na love. Kung love na, meaning mo komplikado gyud kana.